diya ang tao dapat manginanglan tag pulong. Kung nanginanglan kag Dios, damop siyang pulong. Amen. Amen. Kaya ang pulong sa Ginoo, the word or the Bible, dili man ni para lang sa usa ka reliyon, para man ni sa tanang tao nga gustong maluwas. Kaya ang atong kaluwasan naka-record dire aron giyahan ta tudluan ta unsaon nato pagkinabuhi. Amen. Usahay sa Bible sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Nga kasulatan gitugang nga may kapuslanan. Pagtudlo, pagbadlong, pagsaway o pagmatuto, unsaon pagkinabuhing matarong, aron kita masangkapan, maandam kita sa katapusang mga adlaw. Unsay rason ni tagaan tani nga gitugang man ni para asa ni natong tanan. Kaya nga naman, kita mong tanan gimahal sa Dios. Naabay pinili sa Ginoo. In the Bible, there is no partiality in the eyes of the Lord. Walay favoritism sa Ginoo. Kitang tanan gipangga gimahal sa Ginoo. So ang pulong gitugang nga may kapuslanan. Unsay rason? Tudluan ta. Aron nga ang atong kasing-kasing nga kaniadto nga inosente tani, di kita kapasaylo. Dali kita mapumot, dali kita masuko. Di kita kapasaylo. Dali kita mangaway. Pero kung naipulong sa Ginoo, muliwat ang imong kasing-kasing sa kasing-kasing sa Ginoo. Ano man? Because the word itself is God. Amen. Amen. Palakpakan na to si Jesus. So ang pulong, Diyos. Sa verse 14, sa Disimbok, sa book of John, sa verse 14, and the word became flesh and dwell among them. Asa mo puyo ang pulong? Sa tao, kanato. Ang pulong nahimong tao. Kinsa man ang nahimong tao nga pulong? Wala na lain si Kristo. Amen. Kay si Kristo, gipanangkon siya yun sa Bible, sa Luke chapter 2, it is by the power of the Holy Spirit. Muna nga si Jesus, dili ordinaryong tao, He is perfect. Siya rin ang perfect nga halad para natong tanan, para sa itong sala. Aron makagaranti ta sa atong assurance sa kaluwasan. So si Jesus, dili ordinaryo ang iyang pag-anis kalibutan. Gipanangkon sa pinagi kang Maria. Na-fulfill ang prophecy sa Isaiah chapter 9 verse 6 or 6 verse 9. Nga dunay mataong bata nga atong manuluwas, the Prince of Peace. Amen? Nga din si Maria nahimo siyang blessed woman among all women. Salamat sa Ginoo nga gigamit nga instrumento nga didto gipanangkon si Jesus pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang rason nga si Jesus mianhi aron ikaw ug ako mabayran ka sa tunglo sa sala. Otherwise, kay kung di ta mabayran makaigsunan, kandidato ta ngadto sa linaw nga kalaya. Dalas nga butang. Sa primero, pagbaton sa kasing-kasing nga may nagsulon. Ikadua, ang pagbaton sa mga saad sa Ginoo. Ikatulo, magbaton ta sa kasing-kasing nga mahinimbahon. Amen? Unsa ang ikatulo? Kasing-kasing nga mas sinambahon Worship. or worship. Worship. Asa man ta mo worship? You can worship sa bisan asa nga dapit. Of course, sa simbahan. Muadto gyud tag simbahan. Tungod kay magsimba matas Ginoo, magdayeg ka magpasalamat makas Ginoo, makapaminaw ka sa sermon. So meaning kana nga desisyon imo nang himuong habit sa kinabuhi, lifestyle sa kinabuhi nga manimbahon ka sa Ginoo. Bisan sa imong balay, you can worship the Lord. Amen. Amen. Sa panahon kita ni Jesus, asa man sila ka-worship? Usay dito sa baybay, usay dito sa kabingawan, bisan asa, usay dito sa panimalay. Mag-fellowship sila dito because they are worshiping the Lord. So ang pasabot na ko nga napay kasing-kasing sa pagkamahinambahon sa Ginoo. Kanang pagmata nimo, nag-worship as Ginoo, Lord, salamat nga buhi pa ko. That's worship. Worship means you are expressing your gratitude of thanksgiving, appreciating who God is in your life. Amen.